Fred kasi naman mag-ugasan dili, di pa ka nang ugas eh. Di ka nag-ugasin mo? Di ka nag-ugasin mo? Ako pa sana nag-ugas kagabi. Wala man ka dyan. Puro siya naka-cellphone. Nalapampalan mo ni Pacquiao. Pakipagpustahan ako sa kanya para hindi ako makuhugas. Lalo na kapag nangganas si Ugas. Amo, yes. Brad, kasi penal ka nakapos tanguan. Kipakyaw, kiugas. Kipakyaw. Magad badag si Pacquiao, ikaw magugas. Pag mangga na si Ugas, ako magugas. O no, bili ka? Ano naisipan mo eh? Mala. Ano ang gusto ko sa inyo? Sigurado ka. Pag magad badag si Pacquiao, ikaw magugas. Pag mangga na si Ugas, ako magugas. Pag nagana si Pacquiao, ikaw magugas tag. Kaya dumulag na naman ka. A few moments. Rounds of action, we go to the scorecards. The judges are in agreement. Jarman scores about 115 to 113 to 112. All three in favor of... So it was competitive. Brad. Gana si Ugas. Ikang nguan mag-ugas. Hello, ma. Oh no! Ugas na. Si Junior di pa nag-ugas. Oh no! Kaya na pa di pa nag-ugas. No. Kaya na pa sige sana. Kuha kasi yung siyo di pa nag-ugas. Sige. Bye. Oh, he tried it.